Hello, kumusta ka mo? Yan sa inyong alagad si Kanginan sa Fon Morales and then akong partner sa diri si Randy Tayad. Kumusta ka mo tanan na pamutikaw? Tibo ka Bisaya og Mindanao. Okay, asap kita. Always say a prayer. Dito na may galas ng panalangin sa itong labaw magagawin. Thank you, Lord. Understand siya agad. Thank you, Lord, sa mga grasya na magihatag ka na mo. Thank you. Okay, ang suwatan po ko ng makatagan ng pagtagan, no? Pinadahakin ni Susa ka lalaki. Yan nagpatago lang sa nga Choi. Or Choi magkani. O, basta mo ni Choi. Kini gibawatan og duwa sa radyo ni Ri Aliano. Iksunan ang atong sender si Choi. Kini ako problema bahay sa kong asawa nga puwerte yung malitaha, puwerte yung suga, bida. Di yun mo nga biduangan ba? Isog man kayo. Pero aron yung masabta ng akong sugilano, no? Inaniyon ako pagsugod ng tanan, ha? Kanang pasiklap mo, dear, nga nagdalag kamher. May crush gayon ako. Yan ang patarming mo. Ako nga nagtanaw. Nagpanlad og sa laway. Ay pastilan inday. Og kung mo sipiyak ka, di ka jud magmahay. Ang lamurok mong mga aping, diha ako patay, darling. Lakip ang... Ay, hadlokan ninyo ha, kaya wala ba siya mahadlok ninyo? Ay, ano na Isang tabang pa mong duha mga kanahanan mo. Ay, Sa'yo gusto ninyo? nung usap niya ako asawa, may ako katuon, oy! Oh, unsa? Mulawan ka, ha? Mulawan ba ka? Uy, paano ko taon nga pilon kung di mo taon na yun? Huwag mo kilabutan ng inyong away. Kanya, ano uwang magkapapil ka? Unsay, asa ko kakakita og repair lang yung apil sa away, boxing, unsa to kay repair na gyud na. Ah, hilog ya! Leche! Mga leche mo, sige! Tabang mo na! Nay. No, sir, nay. Nay, kay na ka nay. Nay. Kayo na unsa mo Unsa mo na please kaya? Ano man sa didinay Nay, apilan ko labot, malunga na siya, unsa? Ah, hilog ya! Kamunong duha mo akong pangulatahon, ha? Bida si Islo, mag-ubagin ka kabog! Sige lang, dahil tadi mo, magkakabot ako! Abahawa mo niya! Paso, tanong mo mo, inyo! Pangulo na mo sa inyo! Leche! Bida nga apil gud ta. May ano, sabi ko dahil nahitabo. Nag-away mo gud sa turo god. Isa toro! Turo god katong hawak-hawak na skina. Ha? Ay, gibugal-bugalan na siya sa mga taon turo god. O da? Gipangulatan ni ng presko eh, pinagriyak. Kusugar ba ng kumo Eh, noon? sa nung napil mas turo, iyar mga tao na bugal-bugal. Iya mga tao kipangulatan, napil mas turo. Milaban mas turo god. Ano? Si Toro may giharong. Sus, kalitas Toro eh. Wa mo to Toro han. Manunggab din ang tinuod sinang priska. Gaman lang kang priska ha, nga akong nang asawa, probidan. Ay, ni priska. Gidunggab si Toro priska? Uy, noon siya. Nasamad mga ito Toro. May ganin, nakanagan. Kaya wapa, ambot lang ka. Oto nga ako gipugan si priska. May kay di dami kay kuya. Nakakupot ako niya. Nakutan ako siya. Lagpot kutilyo eh. Kay gwapa na. Basig to. Sa dunggabad dito Toro ba? Bida, sus bida niya ako asawa taon. Bay, sa isuga ng asawa ni mo. Isawa ay! Sara man nagsinghal na ko! Yawad god. Wala eh! Pero ano? Ay. Joy! Nagibundak man ako nga karon pa ko na. Usa ba ka, Choy? Usa ka nga rin Bida, ay dihala sa kakay! Marag minay kayo rin ako! Ulo sila isri mo hada. Kasi may iso ka ini nila no? Usa! Usa mo ka! Iandam ko niya akong udan. Pagkakaula ka na ako dito ha! Sa'yo problema ni mo? Joke na to na Joke nga! Iandam na ako ko. Di ba? Ay, kung kumidyahin ingon ana, ha? Sakit ba? Dali ra ba kay mo ikat akong kilay basta mag-ingon ana ka. Pasalamat ka, wala ko makita akong injan ana. Ha? Sino pa na? Sakita di eh. Di sakit, pausap ka? Pausap ka? Ayun, na, hindi ka taon. Gusto kang birahan ta ka? Jai! Wala! Ay, kung pakitaan ang naam ni mo, kaya nagbukal pa rin dugo na ako. Imbis milugdang na untat to, imo hino kong ipasapot hanggawa ka. Ato ka dito sa gawas! Kamu kaon sa kuday. Gawas! Kanong Naamli ka dito tindahan. Saan man kaon mo? Kaya na itabo na mo dos swords by bahog-bahog. Luyan. Pare sino yun unsa? Sa peres ni mo na. Na may skin dida. Ay, basig pas mo inutan na. Ano man? Wapang ipakal. Wa pa di mong nihapon. Papalagi. Sapod pris ka. O abi na kog. Nako kurugan ni mo si Priskan. Kurugin na ako, pero di mo kukulat ha. Ano, luwi ka? Adi ay, Awon sa ay. musukol. Usa. Ito mo ay.
Siga mo lang mata ni mo, Choy. Wa nakakailan ako. Ikaw din eh. Kinsay ka uban mo pa. Ako, wa, Choy. Di na ka makaklaro, Choy. Dauta na kag mata. Pastilan. Abi na kong mayro. Say, Kuyo ko mo ba, ha? Abi na kong dapapag-iro ba? Sa pondo. Asa man ni Priska? Ha? Kuha pa. Express ka? Ay. Ako din, tos kwarto. Paano ba, way? unya, unsa man ni Choy. Ha? Unsa man ni, ma? Ha, di lang minimo padayunon. Anila mi kutob sa may pultahan. Limot ko na. Abi na kong kanang skang buangan. Siyempre, gaba. Limot ko ga. Sorry, ma. Sorry. Dali, sod mo. Why snacks? Ha? Kaniyot, mangutang na ko. Bangutang. O, may kwarta? Bangutang na lang mo? Ha? Ako, naman pa. Thomas, please, kwarto ko. Tuwan niya kwarta. O, di po ka, wa. Pukaw? Ingnan ni Ami. Oh, pukawa dito, Choy. Ina, nga niya aming iya mga ginikanan. Oo pa. Yan eh. Sukor ba taon ng pukaw taon? Gusto na niya. Di yun siya makamata kung matuog na siya. Saon na ako, ha? Ay, saon ka na ako nga. Hindi na ako siya mapukaw, no? Niya makamata siya. Gusto siya makamata ka ng... Siya gusto mo mata. Ay, sakto. Sabak ko. Duk-duk-duk ko. Ano yung namanday ko dire? Dire. Ariyo ko dire magduk-duk-duk-duk. Ay, be. Duk-duk. Mata na gitu. Siyaro. Huwag yung mata din. Usban. Huwag. Uy, nawaman. Saan ba ito space ka? Ang akong kandamundaan. Ay! Daan pag yung daan pag yung... Huwag ka andam sa. Kita kang natugo, nagsaba-saba hinong kadiha. Unsa parigla ning imo, ha? Dili, uy. Parigla mo ning imo! Dili taon, oy. Pukaon-taon ta ka. Kaya naman sila sa papagmama ni mo. Nya masuko makapukaon. Mawangita ko paging kamata ka. Mawang sabat-sabat lang ko. Hanggaw ka, ha? Ngano mo ko di pukawa? Ang akong andawan ako na. Masuko makapukaon. Wala ka kandam. Ha? Reklamo makapukaon. Di ka nakita pa eh. Reklamo nga naman, kukurtahan ka, reklamo ka! Reklamo ka! Ha? Iko di ko reklamo ko. Iman. Animal ka, ha? Hello, ma! Oy, ang gwapa ug buutan akong anak. Kumusta? Kumusta naman ka, anak? Ay, ni agwa pa lang gihapon. Aw, anak, good. Basta na imo ingon nimong bati ug naong ingna niya ko. Kay na, paksi gina. Wala na, ma. Huwag magbinuang na ko diri kay Piti. Bisa ug imo pang bana, piti. Aw, kana noon siya, ma. Di na siya mapiti. Piti-piti na nang iya. Tinuod na, Choy. Oo. Nasa na joke iya mo ay. Ha? Parehas ganin na joke na tong inyo. Oo, ma. Ano to? Maudayng murag nalumping ng imong o. Ano ako, ma? Wag ko kabali pag Ay, oo. Ha, nakamatikod bitaw ko ana sa una nga murag lumping imong o. Pero murag samot man ron. Ay, okay ra mo. Anong, Choy? Pagpalit itong soft drinks o pan. Kanang pan nga init, ha? Aron makasnack sila si mama o si papa. Unsa magkada pa? Huwag ka tiyog-tingog. Katugon ka. Uy, Hoy Mondo, sige ka blakikit diya sa imong kuko. Tingog ko no diha. bisag wa pa'y dialog. Aw, ay nalapag tingog diha. Wa man sa kay lami kung iistoryahan ka. Good mo. Di mo tingog, inigyong patingogon. Kung yung mo tingog ka, di kay wa pa tayo lamig ka istorya. Kung saan ka pa itapon on eh. Sige na, lakaw na, Choy. Uban ni dito Mondo. Apel ko? Patulata ka. Ay. Ah, Sa ako nakita mo liwa kispis kasi yung nahan ay. Kaya puro ibagsika. Si Papa Mundusan, murag andel man kayo siyang mama. O niya? Pa, hindi taligas mama pa no? Choy, kung nagpaubos man ko, tana, tungod kay dili ko gustong samok. Prehas na ba? Oh, pero sa dihang napuno na gyud ko. Nakita ko sa kurso na ko. Di ka pa mo kalma na akong nakita ng soko na kayo ko. Diyon sanin mo pa. Tungod sa kong kalagot, ha? Milapa sa mas kong alam ko. Tungod sa kong kalagot, ikit-kit na akong ako lamisa. Recorded by X Thunder Gaming. Uunsa di pa. Oo, mo na, Choy.
Muna sekreto na ako nga magapahilom sa ko asawa. Pulpida, no? Kung mauna pa. Mao sa niya kong buhaton para mahadlok Priska na ko. Pakit agyod siya nga nasuko kag maayo. Kanang sikar kayo ang imong mata. Unya, ikit-kit na yun. Mahadlok na sila. Mao ba? Kana mo itiman ha. Dili mo na po gusto nga mabugto ang atong pamilya. Pero maumaray sulbad para mahunol lang ilang pagdaog-daog na ito nga isip ilang mga bana. Okay ba? Ako na sundon. Yan, maulin sila sa papag si mama. Akong ugangan ba? Unya kami lang dos Priskas ba eh? Karoon ka Priskaha ka. Tanaw na ito, di ba ka makadok? Kita na ko nga. Tunak ko kit-kitong. Kung kaya ni papag kit-kitong na may sapis, pakit po ka. Ug unsay akong kit-kitong. Ayo! Ay, nalitaw. Unsa kito yun eh. Ayo! Sa mga Choy, bungol-bungol mo ka diha. Ato. Tanawa kita na ngayo. Ayo! Choy! Oo, di lagi. Suko ka, Choy. Tutok mo ka na ko. Ato. Mang Porcel! Pagdayong! Unsa man ka, Choy? Pasingil ka na ko, Choy. Bidap! Gisagam ni mga akong kamot. Sobra na yung pagdaog-daog na ko. Oh, Magtuon lang yung kamadlo ko ni Mustang gayon. Malinaw ko pagkatao, Priska, pero sobra na yung pagdaog-daog na ko. igisi ni mo imong sinina. Oh! Para makita niyo kung unsa ko, mami, masuko! Sir, balik ka! Ay, kabala ka! Diha ka lang. Og saksihi ang mga pahitabo. Kung unsay mo makita, ipanabi kung unsay ako gibuhat, ha? Nakakabot ka! Parcel! Nahibaw ko! Parsil na! Choy, kasiga ko ni mo bata, Choy. Dili pa ni Mao. Kakita ka ni, kakita ka. Chinilas mo na ni mo, Choy. Sinilas. Nahibaw ko kung sa'yo bato na kong sinilas. Sinilas! Binuo ko, Choy. Choy, dikit-kit ni mo chinilas mo na kakita, Choy. Choy! Dili kayo daw, mura ko ginubuang. Unsay magtuon mo na ako, ha? Kuan. Sorte! Kung tinuod ang mura ka kinumbuang, kini mo ikikita. Sa sapatos? Oh, kada mo ikikita. Aron mo tuo ko ni mo, mura ka kinumbuang, kada mo ikikita. Ikikita na ko. Ayaw lang. Bida, nakatunog na ba? Kita. Ay, nakatunog. Hugaw na yan, bida. Joke na ako, day. Joke na ako, day. Oy, joke na! Mali ako problema lagi bisag unsaon kung isog-isog di taon sa kong asawa ang chinila sa iya kong gipakpaak at unin yung sapatos nga tunog hugaw si Probida. Saan mo na ako? Sabi ako buhaton taon na ni. At imong gid ako kaya nga mapasakitan ako taon akong asawa. Pero iya akong bana taon, oy, anong daog-daogon magyapon taon ko niyag maayo. Unsa man palihog tabagi ko ninyo bi, unsa man kung kamoy pasultihon. Choy. Salamat sa mapag-ampo sa tanan. Bam! Good morning, dia. Ate Jinjen! Kuya Alan! Okay, Ate Pres. Okay, og akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with garlic, Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas ng sugar. Ayaw sikpyata pag inom ka da adlaw gyud, katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan og isa ka kapsula sa Panyawan Herbal Capsule. Inik pa di utunin mo, maghapon. Usa gapon ka kapsula sa Panyawan Herbal Capsule imong immune, unay ka mukaon sa imong paniudto. Maghapon inig panihapon mo. Sa dili pagkamagkaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan sa kakapsula sa Panyawan Herbal Capsule. O galang niya itong na problema gud kaayo, bahin aning kidney o UTI. Ayaw na mong kaguol, di mo angin mahadlok na. Tungod kay di na ni makatambal, makaayo, makapaalibyo. Ano nga itong gibati, bahin aning kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang inyong KDOGTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong immune kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo.
Ayaw kalimut ha, alang sa kidney o UTI, Ugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan ito mga kaigsuunan, kinahanglan nga manghaplas kitang sedlinamit oil kay maunay kinahanglanon karon kay kalit laguan, kalit kainit, ang atong mga panuot pamaol panakit sa kalawasan. Unya ang atong mga kagit-kagit sa atong kalawasan, atong dapi-dapi magsakit, ang ato ang dysmenorrhea sa kababayan, ang ato ang mga pasugon sa panadiha. Kinahanglan mga plasta sa sedlinamit oil. Ato gyud ang maintinon kada adlaw gyud kada gabi mga haplas gyud kay para mawa ng mga gas nga nasud sa atong tiyan kada mga hangin din ha. Ato gyud ang wag tangon pinagi sa paghaplas sa ato ang sedlinamit oil nga anara mapalit sa butika di ba ko yung link? Sa butika rin yun, mga higala. Ato, katawa kita ng uban kay maila dyan po sa gawas. Wa mo gina. Ang seed liniment oil, tuar gina ibaliga sa butika, Gabs. Bitaw. Butika. Yung malikon kay masimpyak ta. Lisod na pa panahon. Muinit na sa Gabs. Wala galit. Muinit sa. tinood na. Adto kitang palit og plat ha sa butika sa seed liniment oil ha. Namatun-an na gilas katawhan. Butika na gyud ang tinuod na hapla seed liniment oil. Og diga sa Facebook, Gabs. Facebook. Listahan na to ang page sa seed marketing. Nya i-type na to ang Panyawan Herbals. Nya ayaw kalimot na atong i-like ang page mga higala. O kita dito na ang mga genuine seed marketing products ha. Dinuwi ha. O ang mga Panyawan products sa seed marketing. Mapalit na po na to sa Shopee. Shopee! Okay. Shopee ha. Sa ato pa. O sa Shopee ta. Sa Shopee. Ano ta sa Facebook panalitan. Layo tas balay. Layo tas butika. Layo. Doon tas butika. Sa butika na ta. Duha to opsyon. Shopee, Duha, butika, Shopee, butika. Okay. Sabot na ta. Okay. Anya mo kita ka. Tikamit. Sige. Si Riz Kulina. Si Barba. Bar. Nag-birthday ba to siya? Bar, kumusta ka niya, Bar? Ayang asawa nga si Cherry. Sila si Mel Kulina. Kala mga Kulina. Guling Kulina. Kusto kami minana. Maglingkod ko na sa Prince Dan. Di ba? Guling Kulina. Grabe. Kusog kayo mo yun, si Bay Dilo, yun. Dilo Largo, tapos buwagsong, kusog gabi na. Ako tisod na lang sa Rizal. Grabe kayo, Minay. Mao gano'n sila. Kasi magalingaw pa sila niya. Maghaplas. Pag hindi ko magamit nila sa ilang kuwan. Mag-ayos Dilos, mga multikab, naman sa mga tao nga mo ayo, no? Pero sige, gina siya paminaw yun na to, pero buyag yung tao. Thank you kay Del, salamat kayo. Salamat kayo ha. Salamat sa isang pagsalig sa atong haplas ka. Seed liniment oil. Mga na best. Okay din. Thank you! Kumusta? Labi na ka na radyo nga kuso kayo na ibaya ko nagyan diha sa Buluon. Salamat kayo, ha? Murag kung ako masip ang tagiya si Mr. Avelino Mendez. Salamat kayo, sir. Kuso kayo lang radyo ko nang nagyan diha sa Purok Maabi-abihon, no? Kumusta ka diya, Ma'am Evangeline Bolhano? May mo abi-abi kay pagkakala silang Purok Maabi-abihon sad. Yung masap ni Ma'am Reggie Medina diha sa kumbinto sa atong sipan sa Buluon. And sa atong ang Covers for Christ, o sa atong makadagkuhan diha si Brother Chofanis and Sister Lina Tabada. Thank you. Brother Lucio and Ma'am Priscilla Sistuso, Ma'am Elizabeth Sistuso. Kumusta ka muna na diha sa Buluon? Ayaw ko magalimot, ha? Sa ato ang Celebrity Codic Beauty sa inyong pagpangaligo. Doon na kanin mga sangkap ng glutatione o papaya extract. Ingon na sa doon na kanin natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Ingon man ang ato ang kutis murag artista unya younger looking kita. Doon na ba yung murag white hits o doon na black hits ang imong naong labi na diha sa may dapit sa may aping o dili ba skillet sa imong ilong o dili ba kaduol sa imong may kilay murag na kayo unsa pa ning ni ani oy sabon kita set Celebrity Codic Beauty sa tato pagpakaligo apan sa ako nang ingon ato lamang sa butika mo inquire aron dili ka mo makapalit sa piki nga maong sabon mo tana lamang dito unya tanaw ninyo ha doon na label diha Sid Marketing. Thank you very much. Ate Pres! Okay, ang sender na to karugad lawa. Si Choy, Ate Pres. Joy. Ay, Si Choy, Joy. nakasawag maldita kayo. Isog kayo, Ate Pres. So, sige, hagtik lagi yung taon sa kining kaldiro sa kuan, kaning kaldiro ba? Hagtik yung sige, puspusan niya. Ang iya sila yung ugangan, Ate Pres. Ang babae sa liwat sa siya ang iyang asawa. Diyan. Isog sa kayo. Ang underpod sa iyang mama, ang iyang bana. Nya karon itudlawaan siya siyang ugangan nga maunay buhata ka ng pangisog sad pa akang sinilas kay maunay ang buhaton kuno kun maglagot kay lagot kisa mo uk kuno ang ugangan kuno niya ingon matod pa sa iyang bana mao sa gibuhat Choy gisog spris ka kuha pases sinilas wa mo gyud spris ka Pres gipapaak sa sapatos o kani sapatos mao ni pakag mayo kani sapatos ang sapatos sa katundo magugaw siro sa baka ni baka wagil ko no siya ay wagil di madako na iyang asawa taon natin Pres grabe gyud kayo Grabe. Ligid sa kapiog. Lagi. Ligid sa kapiog. Tigil sa Grabe, no? saon isog yung kayong asawa saom ni anak be bam unsa man yung baton bam ang iyang pangutana dere bam no ani ay mao ni problema ako bisag unsaon akong pangisog akong asawa
Saon man na ako, unsa may ako buhaton taon nga dili na siya mapasakit ako kay iyam ko ba na. Sige lagi sa duklo na ning kaldero ati pres. No, may huboy kay o anak niya. Mo ana lang ko siya wa akong ode yo. Like, kaluin niya, we. Damo na ko akong bana lang taon siya loy ay. Mo ni saon ta man. Ma'am, Yes. Kayong kagyapon is magtiayon, ha? diha nga duklo sa kaldero ni kuan. Oh, kani nga akong basahon, imong paminahon, layo ra ni kayo. Nalayo kayo. Oh, imong ning paminahon, layo ra ni sa sugilanon, paminaw, ha? Balik diri sa Genesis. Genesis 3, verse 11, 12, hantol sa ubos ng mga sumpay. Ngayon diri ay. Kinsay ningon ang Diyos amahan ngadto ni Adan. Aha. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka. Nangutan ng Diyos. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ngay pong. Ingon si Adan, ang babae nga gihatag mo kanako, mao'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy ug mikaon ako kani ni. Aha. Ang Ginoo tangutana sa babae, nganong ibuhat mo magkini? Ang babae mitubag, giilad ako sa bitin, busa mikaon ako ni ini. Aha. Kung imo ning paminahon, layo ra sa sugilanon. Layo bitaw. Kung gibasa. Layo kay. Apa lang unod ni ini, kung ari ka sa mga istorya bitaw singon ani sa mga speaker, labi nag-ari ka dire sa kanang mahitungod na sa unsengan ini, giingon nila nga ang unang saog, unang kamatayon, diri man gikuha. Oh, diri gikuha. Unya ang pagsupak nila ni ingon ini ning atong gibasa karon pung pa sa pare naghumili. Ang punto sa akong gibasa is nisupak sila sa gusto sa Dios munang nakasala sila. Apa nang ilang pagsupak hinay ra pa ka istorya. Aha. Ne. Kung mayon kag unsa may kalibutan sa atong sugilanon. Sa atong sugilanon kusog kayong pagkaistorya dabang hapak sa kardero. Mao ba? Oh, kare ila hinayra apa nagdagsa nagdapag og kamatayon. Mao gyud. Ang kaning yang asawa sobra pa ni sa sakit bisag kusog ka istorya muhampak pag kardero. Sa ato pa ang inyong pagpuyo perting kubuta. Kay hasta di yung ugang laki under po di ay sa ugang babae. Under. Matod pa sa amigo na kumpare si Father Mark Anthony Sarati ang kuraparoko na dito sa Sambagdos Gulyat. Ingon diri ay. Ang timailhan nga aanaa ang Dios kaninyo mao nga dunay kalinaw ug pagsinabtanay ang inyong panimalay. Mao na ug imong mubuon. Kanay kay wa man, piti man gubuta. Gubot kayo. Ang sindirlan ang bana? Dili. Si Choy ang bana. Ang bana. Choy, kanang mangutana ko, panahon sa ting simba, bisag dili Domingo, sa dawa mo manimba, isa may muagne ang imong asawa o ikaw? Murang ang wag ni si Kuya Gili. Kay maldita mo kayo imong asawa. Oo, sa Domingo lang. Oh, kita may mga yung manimba ta, imong asawa o ikaw? Murang wala man makaila Ginoo imong asawa. Agad. Oh. Kuanang kuno kanang istoryahe kuno kay dili man maayo paminaw ni binag makadungog ang mga bata. Ni kadako sa mga bata ing ana sa dila mga abana na pugon sa dila kardakob sa kardiro. Bitaw, loy kayo. Maminaw ta si Priscilla isip babay kung siya mo'y asawa matuon ba nimong kinaiyaan nga mamunal dahil kardiro takob Ate Prince? Ay, duklo na ako eh. Ila na. Bisag ako pa igsuon sa laki, yaba na. Ako yung mapalit. Hindi ba na ako igsuon kuha niya, magkapitol. Tinood. Ako yung mapalit. Ilong nga kuya, wala makakapitol wasawa ako'y Ako palit. yung pitol, Tinood. Labi lang may tabo Ate Prince nga ato nga naa ka makakita ka. Di ba dawat? Oo, Di ba tuon? Uy! Sobra na ba? Dili man ta mo, kanang mo, unsay nga namin, unsay nga kanang mo, dapig gani, gulat sa ito, Konsente? Konsente. Di man ta mo konsente. Pero, kung sobra na, wa na sa lugar, kinahanglan na kang mo-inter. Di ba? Tinood na. Sakto sa nun, iya Ate Prince no, straight to the point. Ako'y mapalit. Ako'y suglaki nga naon. Uy, Lain kayo. Para na ako no. Di man na maayo nga. sobra na ba? Para na ako, Ate Pris, ka na fair lang mo. Oo. Sa kuan kayo. Labi nag- Kung naman mo nagkita. Sakit nito pa man ako ron. Tando ko sa gingon ni sulti ni Ate Priscilla. Labinag sa inyong kamo managsuon. Pinangka mo sa inyong ginikanan. Kita ka imong suong lalaki. Nagmalan sa... Oo.
Uy, katarungan? Oo. May gumin ng uban. Pamauli mo, nagko na ba mo nakita? Tinuod bitaw? Hindi maayo. Dili, kin maayo. So, mao na yung opinion ni Ate Priscilla, sa isip niya pananglitan, isip niya mo yung asawa, hindi siya katugod nga mo na yung mahitabo. Oo. Kay pananglitag, makakita siya niya, yung isang niya, nga mo konsinting yun, kaya dili ba kayong ibuhat? Kung sa may tawag ni mo sa asawang kulyat, gayag o, dakog o. Ako go ng kasawahan. Ha? Ay, di pa kami yan. Lain ako nakita kulyat. O, saan? Gamay na ko. Makita mo, mukhaon ka, niyang mo. Ano ko na lang ito lumanon? Kung ako ang puzzle, Tihon. Aha!